Hi, good morning guys. Sinanay Basing ni sa akong channel. Karon magtabas ko og gahon. Ubani ko ninyo sa akong pagtabas guys. Ani ang akong tabasanon. Yan guys, ang tabasanon. Gahon. Ubani ko ninyo guys sa pagtabas. Ayo. Gasolina sa sugo.
Mura to guys. Enjoy ining tahi na uban ni pagkuninjo. Jem! Bata, pagtawag, di mamalin. Ano naman? Bumili yan dito po, na itukuha na, buntang niya. Nada na Jimboy, Len! Jimboy. Basi nga ubos. Yung tawag. Subuog suga. Subuog bumbilyas. Ah. Wala na, tuwa na ito. Lato na naglaagan. Magkaon, laag na ito. A few moments later. Hi guys, good afternoon. Namanahin ako sa gaon. Gahapon na itong itabas. Karon ako ng tahion. Tanaw lang mo. Tanaw lang mo.
Good afternoon guys. Di ako man na guys oh. Ano na oh. Tahi. Longga. Duha ni kabuok guys. Ug manapuhon na tahion ang isa. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Natanta nga inyo kong i-subscribe, comment, out, like. Bye-bye. Bye-bye guys.